Welcome back to our channel. You are watching Life in True North. So, kunong adlaw mag-storya ta bahin sa mga butang na imong kamingawan kung nakasagawa sa Pilipinas. Dagan mga hununaan kung wala ka sa Pilipinas. Lahi ra gyud ang Pilipinas. Diyan sa imong pakuntanon na mga Pilipino pag naka-abroad ngayon gyud sa Pilipinas. Pero kung saang situation sa ilang kinabuhi sa Pilipinas, kung nalaan tay mayong pangita sa Pilipinas, mas prefer sa mga Pilipino magpuyo sa Pilipinas. So, kung saan ng mga butang na mingon ka, una ni ang klima. Dito sa Canada, kung asami, ang pinakaduol nga klima nga makumparar nimo sa Pilipinas, ang paghuman sa summer, paingon siya o winter. Kay sakto rin ang klima niya, dili igang, dili init, dili tugnaw. Ang nakalain lang dire pag fall, dulom-dulom na, usahin lang gawas ang adlaw. So ang klima, dili gid makumparar ang klima sa Pilipinas. Nata dool sa equator, so ideal kayo to ang klima. Winter sa una pag minggag winter tanaw ka sa TV brag lami kayo kay gabulukot ang mga tao og jacket. Ang winter diri maabot og 4 months. Shovel ka sa imong driveway sa balay para makagawas imong sakyanan. Sa ang sidewalk imong piyuhan kay kung naay mabigyas niya imong sala kay tugkaran nimo dapat imong gatiman. Mulakaw ka, bulukot ka. So, like t-shirt, then mag sweater, then mag long sleeve, then jacket. Number 2, convenience. Isa man ang convenience. Dahil na to, nanaras kilid sa ito ang balay, street foods nga doon ra, kung gutumon ka, na karinderya, na eatery. Convenient kanya mo kay na-kompleto, no? Makapalit ka ginagmay pag-awas niyo sa balay niyo sa Pilipinas. Dahil ay mga kinanglan sikad na habal-habal na jeep. Ikatulo ang beaches, mga destination, ang landscape, ang imong experience sa beach, sa bukid, sa farmland, sa mga lasang. Pwede ka mamangka, pwede ka mamana sa lasang, pwede ka mukat-kat o kahoy kay mga prutas, mamutong, sakay palwa, panaog sa kilid. Kaupat sa mga party Pilipino. Less than 100 mingaw sa Pilipinas kung imong bisita gumay ra kayo. Way lami kay dagan kay sobras pagkaon. Bibo kayo na games, mamit mga karaan mo mga amigo, mga parinti. So ikalima, kinaiya sa mga tao. Sakay ka transit, para nagkas transit, okay ra, bisag sa naslikod sa mga jeep. Pag pa kay sa unahan, diri ka dapat sa portahan, dapat malingkod. Sumureklamo ang mga Pilipino nga ismog dito. Batasan sa Pilipino, accommodating, welcoming, hospitable. Hindi ka out of place kung naka sa Pilipinas. Talking about the average ordinary Filipino, snub kayo ng mga Filipino nga dato, pero taken as na mga luktan. Ang lima kaabutang nga imong kamingawan pag wala ka sa Pilipinas. Naapod sa gawas sa Pilipinas, gusto mo inyong kamingawan, comment below.
Don't forget to like, share, and subscribe. Comment. And, see you in the next vlog.